So okay, naanata karon diri sa murag halos tungan ata mga karon no. So na ato mga kuyog diri ato mga amigo na taga asa mo no? Kabirod. Biribrig ra dito labangon. Dolra. So magkuyog mi padung na as din sa Starbucks para at least ma-witness nato dito unsa kanindot ang Starbucks karon. So oras karon mga alas 4 na sa kapon no. Stress paguroy. Alas 3 pa, alas 3 kapin. So paningkamutan nato mga kadono makaabot na dito mga alas 4 in punto no para at least mga hapon na makabalik-balik ta sa tadayon. So lakaw ra man ta. So padung labangon siguro mater og gikan diri mga uska oras. So naa na ta sa labangon. So kinahanglan nato gamiton nato ang oras karon no para at least makaabot ta dito sa sakto nga oras. Then kuyog ato mga gwapo diri oh. Shout out. Shout out. Kabirod. Okay, intro ta. So mga kadro murag nagkapoy-kapoy gyud nato ning atong lawas nato no kung buto na hunaon so dapat mapahuway ta karon kay Domingo na karon ba. Tapos karon murag ang asawa nato no kuana kanang no reklamo na kanang wa na kuno time. Ingon ko pasaligan ko lang to sag dira gyud taon. Panagsara bitaw ni tapos ato dating bun. So mga kadro ana ta karon diri sa usa ka lugar kun din murag sikat-sikat tamo sa diri. So actually murag alas 2 mo karon sa kaponon. Ato lang gitry mga kadro no nga ato lang ikuan ba nato ang atong stamina kung makaya pa ba. So for today's video mga kado sa kaon nato ang Starbucks karong adlaw. Adlaw man karon sa Domingo so but pasabot instead nga magpahuway ta adto na lang ta mo sakalan ta sa bukid para at least ma-refresh or wa ang ato ang mga problema. So sige lang ato asawa nato bisag to dapat karon mga adlaw to karong mga orasa ato igugol sa ato pamilya no. Pero nananghid man ko. Sige lang. Tingbon lang nato nya gabi. So mga kado tagan tamog nindot flex karon nga mga video or kanang mga video karong adlaw para at least makita sa ninyo kung saan kahimtang diri. So sa mga traffic diri kanang mga tao nagari-ari basi makakuha tag video diri. So alas 2 karon sa kapon no. Init na kayo mga kado pero manotice ninyo na ay mga bata mga batan-on diri sa luyo nako no. Nga padung sad sila sa taas siguro ni sila mao na ruta nila kay murag sayunon raman nila kaning almost 4 kilometers no nga walking uphill walking ni siya sa mga hiker sila siguro ni buhon kung padayon yapon kay pagsa di lang i-close ning kuan di lang i-close ning kaning Starbucks. So musamot kasikat ning Starbucks no kay lagi sa pagkakuan pa nako kay overlooking man ni diri. So ay makalabaw sa pagka-overlooking diri kay diri sa pasad mas duol-duol diri sa kuan Cebu City. Imagine nimo diri sa Labangon almost siguro mga di man siguro kabot og 1 hour na naman ta siguro sa Starbucks kung paspasan jud nimo. Kaso lang kay murag di man ta pwede magpaspaspas kay ang tuareg tuyo nga makakuha tag mga video ginagmay nga nindot no nga ma-present ko sa inyo ba. So shout out ito diha no sa ako mga parente diha sa Barangay Bungdo, especially diha sa Municipality of San Benito sa ako mga parente din na og tatay nako na anak sila dire. So sige lang ato lang ni. So gikuhaan lang na ako mga karong adlaw no magkuha lang tag mga video karon para at least man lang no ma-support nato sa ato YouTube channel kay nagpadayon tayo monetize naman ta. So kinahanglan jud nato gibali suportahan no ato ka YouTube channel para atis papanindot pa jud ni. So again I encourage ko ka mga kadro. Total ako naman jud ang angot-angotan no sa pag-subscribe sa Isidro 79 YouTube channel o pag-follow sa ato Facebook account no Isidro dito Salvador para atis ay mapanindot pa kapoy naman. Adilalim ba yan mga kadro kanang mag kuanta kanang mag musakat ta ning bukid nga bitaw nga murag sa kasimana ka usara then usa pasad murag salamat na lang sa kasimana na maminti no. Pero sige lang total di man sad mo sanay naman sad ta sa Pormero pa siguro ni mga medyo kuanta medyo murag gihingal ba. So sige lang okay. So padayon ta dito mga kado mas nindot dito sa unahan kay naay mga kakahuyan no. So mas nindot ang resolution sa ato camera. So salamat jud kay taon karong adlaw no sa nindot ang panahon karon. Okay. So naa diri makita ninyo karon mga kado no. Mao na ang good shaper din na. So
diri pa lang makita na ninyo nga gapadayon na ang kaanindot no diring dapita tungod kay murag kani murag limpyo naman kayo labi na karon kay kuan man karon kanang unsay tawag ani padung na Holy Week. So gipanindot pa jud niya, so nakiangat ang Holy Week, so naa na daghan mga tao nang giduyog diri no kay kanin nindot masad ang Stations of the Cross. So adto ta sa unahan. Paway sa ta man. So gikan dito sa ubos mga ino na nato mga 20 minutes mga kaduno ang lakaw nato diri. Murag wa pa ganita mag 1/4, so balikan pa nato, so pasiwol siguro mga kaulit na siguro yung mga 4:45 na. So ang ato lang mga kaduno makuha lang sa diri mga unsay mga nindot nga mga view diri paningkamutan lang nato o para sa mga kita sad mo kay kaning akong gibuhat mga kaduno dili ni mingon nga para ni sa ako personal, dili sa inyo la o pag-promote the same time pag-promote sa usa ka lugar no nga gipanindot mas nindot pa jud phone or sa maabot na mga panahon kaning Starbucks no. So bang hinaot lang kaning Starbucks no nga magpabilin jud ni siya Starbucks gyapon pa nga dili na ma-develop or dili na siya kuwaon sa mga katong mga developer nga mo'y nagtag-iya sa kaning lugar kay kani sure jud ko mga kado kaning lugar no kaning Starbucks mo panindot pa man jud ni. So siguro gikan karon no mga 2030 kanang Starbucks mo ana siguro na siya sa taas og dako nga establishment no para lang mapanindot jud ni og mahayahay na more komportable ang mga kuan mga kanang mga hikers. Okay, so mga kado dire makita ko na ang usa ka Cebu nga nindot kayo kung makita ninyo mo na ang Cebu City. Hope nga makita na ninyo no. So murag na man jud ko diri murag overlooking naman jud ko, then makita na ko ang SRP El Claro kayda and New Star SMC Seaside, then padung dina kanang CCLX the main bridge. So dinha taganiha mga kado og diri ta dayon sa ditso ta dayon diri sa Ayala Center Cebu og dina sa IT Park og kadtong ditso dito sa may kanang gitawag nga Busay mga kado kanang kuan dinha kanang city lights o kanang naay sa Marco Polo dia. So every time nga medyo action tagpahuway, so istorya sa ta kay di sa ta makaditso kay murag mawad ang tagkusog mga kado kung pananglitan nga moditso dayon tag lakaw tapos magdali-dali bitaw. So aktuan ani wa ta magdali sa tinuoray lang akaw lang nga makakuha lang so nindot nga video ba sa pagkakaroon kay tungod kay kaning oras nato karon murag importante jud basta Domingo jud importante jud kay nato ang Domingo no kay para ni ato kay Lunes, Martes, Miyerkules o Huwebes hangtod sa Sabado na para na sa pamilya nato pagpatrabaho nato para ta makapakaon para makata-supportar sa ato pamilya. Tay, may hapon. Nagpainit-init jud ko kay dapat buntag sa mao sa karon no hapon na jud. Bali. Lagi. Ana danaro na to tay nga ato ang kuantay alawas nga mainitan permanente para makasugakod. Asa makauli na ka? Sige maayo noon. Ari sa mi diri tay. Okay, mga kado. At least na yato ang mga tao bitaw nga murag istorya tapos mga kuansad sila mga dili mingon nga kanang mga grabihan tungod kay kaning ato diri murag matag usa sa ato ano nga nang murag kuan sila kanang murag naay kaugalingon na mga task ba. So kita sad naata diri then usa pa sab dapat maki-encounter ta sa mga tao para at least di ta makakuan dapat makisabay ta no. Pero mao lagi na kay usahay na may abton man ta og mga kauwaw ba na may umauwaw sad ta then usa pa sa murag na lahi man gud kay sa una mga kado kami gapuyo ra man kami sa kuanggod sa kanang lugar bitaw kanang gitawag lugar nga kuan kanang lugar bitaw nga kanang way tao bitaw ba iladya may tawag sa mo so dili tagsar kami maka-encounter og mga tao kay way mga tao sa una di pares karon nga daghan kay tao pero karon mo nga muna sanayon lang jud nato no. Actually dugay ra ta na mo boss ning Facebook nako kung makig-communicate ako or makig-collab sa uban lain na mga content creator but
manaay jud mabantayan ko jud mga kadro no nga murag usay makuanta kanang usay mauwaw ta bitaw makigsalamuha or makig-encounter kay basig dili ta makasabay sa ila standard ba. So ang ato asa basin mo ingon sila nga nagkumarata ka nang nakakuha attention para lang at least mapansin, pero ang ato lang karon through social media no, through social media, so makita ninyo ako nakikistorya ninyo, so dili na para nako para ninyo. So again naanak ko diri mga kado sa kaning Kapilya San Roque Chapel na, so dool na ta. So medyo nahinay lang minute na mga kado no, kay wa man sa talaga magdali, basta ang importante makakuha ta og nindot nga mga spots diri padung ta sa kanang gitawag nga Starbucks. So diri nga area ha mga kado medyo makaginhawa-ginhawa ta diri kay murag landong diri, dili kay tanto diri init kay murag wa dili pa ta plantada. So pero padung natagsaka, so sa unahan sa siguro expected na lang jud nga perting inita kay hibaw naman ta kaning bukid away jud ni pero minti landong na gusto ang kainit diri, pero ato dala ni paningkamutan para at least makaabot na makauli sa ta diri. Ato wala naghinahinay lang ta siguro mga kado para at least man lang mga alas 3 o'clock habit naman, so alas 3 na, so maghinahinay ta para at least makaabot alas 4. Sugod-sugod lang kanindot diri mga kado ang area diri kay kuan naman kanang sa tawagan sa kaon naman, tapos makita niyo muna ang view nga nindot na kayo taas sa taagi ron asa may mas maayo diri or dito. So magkonekta ni mga kado, pwede ka mo ari diri kana agyan din ha, then pwede sa kaato dito. So asa may mas maayo mga utana ta dito ari ta diri kano, so pahibalo, so dili mas nindot siguro dito agiana no. So ari ta diri kay para di kay tanto plantada mga kado sa init no, kay murag tan-aw na ko plantada jud sa init diri. Asa man ta agyan ari ta diri, sige lang subay-subay lang ta ani diri mga kado no, kay para at least mahibaw-an jud nato or kuan na to asa ta agyanan naara dito nasa nawa ko sa agihanan mga kado. Pik. So nindot mga kado kung tanaw ninyo mga kado ang ato ang kuan ang ato ang kaning video bitaw pag naay kakahuyan or kanang murag green ba, so mo pa mapanindot sa no nit murag ngiog gamay murag bati kayo. Okay, so ato ta sa unahan. So naanak ko diri mga kado no kaning di sa pahibalo mao kibali entrada padung dito sa Starbucks na. So wa pa nakasunod no, so ay sa mga hikers nga moagi din ning dapita palihog lang dili ta magsawa-saba og dili ta magsyagit-syagit. So pahibalo na siya sa mga tagtungo diri. So mao na importante mga kado no. So kay dapat disiplinado ta. Kung asa ta dapit dapat dili tang pataka-taka og labay kay basig mauwaw ta lahi ang magsunod ba lahi ang magsunod sa ato mga basura bisag tuod ko ani bukid ni pero bati sa kayo tan-awon nga kinahanglan mo promote og usa ka lugar dapat limpyo. So okay murag kita naman mga kadto mga taod-taod siguro musaka na siguro tong mga mga hikers nakauna lang ta siguro kay medyo naguna-una ta kay man mas maayo ka ng medyo dili pa crowd ba o pa kay tao kay puro tabi-tabi lang ta sa permanente ba. So kinahanglan diri sa mga kado no, kung moari ka dapat magsapatos ka. Ayaw lang siguro sa ako murag nag-crocs man ko, pero sige lang total dili man pinaspasa ning ato ang murag kanunay ra tiagad ning ato ang tawag ba nila na tiagad lang makaabot ta unsang oras so at least walay pressure. Okay, so nindot okay. So murag sa mga parinti na ako di atuod no, so murag haya to sila kay kasagaran din na sa amo mga kado no, din na sa Siargao especially sa barangay Bungdo. Ang kuan din niya ang usa ni ang kanang lugar sa namo dire puro kagingutan, puro kasagbotan. Mas maayo gani ni dire kay murag na ay tarong agianan
Then pag dito sa mua murag dili kay tanto limpyo ang agianan dito kay puro man kasagbutan kay lagi kuan man kanang murag banwa ba. So dili pares diri nga naay gyud agihanan ng tarong. Anyway, pero tungod siguro sa pagkanasanay na kita kung asa tapadong or asa sila kung asa ka nang nabuhi, murag mo kuan na lang ka, murag understood na lang no, mo hatag na lang tag consideration mauna nga kani mauna gyud ato akaimtang. So mauna jud kibali asa talapit nagpuyo, so dawaton lang jud nato kung pobre lang jud, kung may dato jud ba. So kung padangtitan dira takutob dira takutob, so way ato mahimo, basta importante nga nagmuyo tanong sa kalibutan mga kado nga kuan kanang wala ato natapakan na tao no. Okay, ato na sad baway to sa unahan gamay. Medyo ma-observe na nako nga murag bugnaw na. Bugnaw na ning lugar diri kay gani sa loyo nako na yung mga kasagingan. Kaswerte ang tag-iya diri no. Pero minti makapanuba or makaharvest sa saging diri. Kay kaning diri kanang dool bito sa kanang mga kuiba man na din ang karo. Kanila kanang dool sa mga kuiba. Kuan jud na siya moayo murag mudadjaw ba ang magtanom kag saging diri kay ngano kuan ka nang bugnaw dool sa murag sa lipod pero minti sa kanang bato. So murag ang kabugnaw dili siya expose pero minti sa init mao nga siguro makaingon ko nga moayo jud ma dadjaw ba ang saging. So pero minti makaharvest diri sila og kanang saging maayo jud kibali murag mga taba ba na mga saging ba. So dili na kinahanglan sila ingon pa mamalit og dito sa merkado para makakaon, pero diri halos tanan diri kaning lubjak ba kaning naa jud sa agianan bitaw og tubig kanang kuan murag channel siya sa tubig. Kanang kuan siya kanang dagko jud kayo ang punuan sa saging diri. So good na mga kadro ang murag ang ginhawa bitaw nato na murag mag abot na. Grabe naman katuktok anak naman eh. So meaning naanata sa halos na mga tunga-tunga, hapit na tunga-tunga, hapit pa dili tunga-tunga kaya man tunga-tunga to apa man dito. Then balikan pa nato. So grabe pa kalayo So na ato nagsunod dito nga hikers, runner to mga kadro, saka sila. So kita nahinay lang ta kay nag-vlogging man ato naghimo man tag content. So sila mga runner, consistent runner na sila. Kita content creator ta. So ato lang na sila kanang paundayunan sa ila kuan din ato gukdon ate support lang ta sa ila kay kapoy sa baya trail run kapoy na. Okay. Ito ta, unahan. Hey, yo! Biko dia. Nanawag mo mga gidi sa kaulay kayo na. Shortcut? Oo. Induta na kayo gihana na. Nangagi dia mga gado. Hala. Nakatawa na. So, mura gihimo na lang nila kanang katawanan sa kaon. Kapulo na eh. Okay. Abay kaya niyo ba eh? Surkatanan bali na diha. Ay, okay. Murag sa kaon diri. Tapos diha agi tapos tuyok. Dayon pa. Loyo no. Okay. Tara dan dan dan.
Puro mo barbira. Nindot na kay grabe ka tuktok kayo. Ha? Wala, oh, sahay. Pag-record na sisigda ganun. Record. Dubot mo. Kapoy ano? Ha? Kapoy. Video, kapoy gamay. Sus, nindot man lugar dire. Ha? Nindot kay lugar dire. Ito na sa taas ya. Sabay na tayo niya, manaka mas taas ya. Doon na ako kutob siguro. Balik ka naman dire no? Pwede naman ito, agi pigas. Ah, sa dapit dito? Di naman maagihan siguro dito. Agi naman. Magihan ako makuli. Ama ba? Sabay na tayo ya. Ha? Lagi itong. Pagawan niya. Narato lagi ko. Taga ko ubos. Giri ko niya. Ngayon di na ako sa magi. Nga namin agihan dire. Mga kami niya, mga buwang. Kailan lang mga rasa. Ibuto niya si Bato mi. Di channel nila sila oh. Tubig. Ni Bato. Alright. Dakat sig po yun, bukid pa di mo po yun. Pagdagat, tago ba? Ang dami pinakulubot. Sige na pinakaluwi bay. Tikatan ka. Alag guys. Lan sa lahos. Nag-record kaya? Oo. Hello guys. Hi guys. Tingnan channel mo ya. Ang station niya. Isidrolito Salvador. Ha? Isidrolito Salvador. Isidrolito Salvador. Oh, sudoy. Sudoy niya, Sidolito Salvador. Oo. Isidrolito. Oh, Isidrolito. Isidolito. Ah. O sa nga siya ay kanang. Isara tanan. Aw. Namo dito makita dun mo. Ikan construction eh. Isidolito. Isidolito. Kita lagi mo ah. Ere. Kita pangalan mo kay itagta ka. Kahit naman sila Ha? siya. Ha? Ang pangasaw ya kay Jigukong ya. Eh, Jigo. Amang iti dinere ang group ay ring niya. Hereng? Do naire? Oh. Ah, Aman kaya kurt. amante. Amansi? Ako ay kay Jigukong ya. Apa? Ay vlogger kan sumay guys. Shut down. Tunok ya tunok. Terus dahil lewo mo. Law kayo. Bildo. Babe, bugo naman yung mga tubigaw eh. Bindot dali. Subscribe ya. Kuan pa sa YouTube, Kuan. Monetize na ko. Ha? Monetize na. Tapos sa Facebook. Ikaw, kung yung mga babae, bay. Na dito? Yan yung mga tulog laki ba? Na diha. Unahan ra, doon lang. Oh. Atilam ya. So okay, naanata karon diri sa murag halos tungan ata mga karon no. So na ato mga kuyog diri ato mga amigo na taga asa mo no? Kabirad. Biribigis ra dol labangon. Dolra. So magkuyog mi tabadong na as din sa Starbucks para at least ma-witness nato dito kung sa kanindot ang Starbucks karon. So oras karon mga alas 4 na sa kapon no. Stress paguroy. Alas 3 pa, alas 3 kapin. So paningkamutan nato mga kadon no, makaabot ta dito mga alas 4 in punto no para at least mga hapon na makabalik-balik ta sa tadayon. So kalakaw ra man ta. So padung labangon siguro matero gikan diri mga uska oras. So naa na ta sa labangon. So kinahanglan nato gamiton nato ang oras karon no para at least makaabot ta dito sa sakto nga oras. Then kuyog ato mga gwapo diri oh. Shout out. Kabirod. Kabirod dira. Ate daw ni kure nagabirod ya. Shout out. Toto. Shout out mga team. Shout out mga team Laspag. So team Laspag, see you sa San Romeo. Hunt guys. At least makaabot ta karon sa San Romeo next week no. So kita tapon. Ay saging dia oh. Saging, biro saging. Ay. Mayroon dipitis. So may klase karon no. Gahapon klase ninyo. Wala sa dugapon. Kung taga Bidrogis mo asa mo nag-eskwela di ara sa kwan? Central no. Mabulo mo. Mabulo. Oh mabulo ka daw? Layo agad. Ako saikya ba ya? Ha? Saikya. Sakya nga. Buangan. Ako San Carlos ka eskwela. Maligaya og kataho. Ya sabay mo yung vlog. Ayoy di tapoy di Okay. tapoy di no. Ay daraman ko. Magita na vlog. Kita. Ano na? Pwede raman gud. So kani nga area diri mga kadro mo nang extreme nga sakahon nga ang kuya jud diri mga kadro kung pananglitang mag-uwan.
So slide kayo diri. So dili ka kumpiyansa kinahanglan kaning mga kipang sulot na mo chinless din na pwede. Dili na qualify dapat magmiril jud ka nga kanang na-spike para at least makasaka ka ng area diri. Pero so far karon kay murag kuan man karon kanang ting-init man. So bisang mag-cross ka murag komportable ra. So nice kayo. Nice ba? Nice? Nice kayo. Alright. Unsay imo profile name sa Facebook? Ang ano kay Jigo Pong. G Gokong? EG Gokong. Ang imo dong? Janlen Lorente. Janrin Rolente. Imo? James Mark. Ang imo dong? Lance Jepela. Lance Jepela. Jepila imo. Kurt aman si Don. Kurt no, kani gwapo ni. So mao na mga kadro itag ta ni para atis na yato mga dugang-dugang ato subscriber pay. Mura nag-usad-usad ato subscriber karon. Hinay na kahina-hinay ta sa YouTube karon. So atis na yato mga amigo diri no, suporta sa taon sa to ang bisag ingani ka simple nga ato ang content. Boring kayo ato content pero at least gipaningkamutan nato sa kasaka tagbukid. Di ba alali mga kadro no sa saka tagbukid tapos murag makaingon taway tuyo ba. Then sa pa sa ang importante ra dyan makakuha tag video kung asa ta dapit makakuha jud og nindot nga spots diri mismo sa Starbucks. So karon hapit na murag tiway na ako dila. So paningkamutan lang jud nato na makaabot ta didto. Alright. Kita mo ato dito. O unahin ninyo be una. Kabalo ko. Unahin basta. Ayaw daw tayo. Para ko ano. Sila na sa paunahon nato kay kita sila may mga moderator sa magsunuri data sweeper ta. Paliya ta tayo kita tas vlog dengan samad. Ikaw gidan. May ako nagkakurom-kurom. Ako sa dong bata dong pareha na makadaka sa inyo. Tapos sige ra sa diya ang ilaha sa bike sa nang ilaha. Gapoy. Dili makabot sila diri adto sa highway ra. O na nga murag ako na lang gihatagan og kuan. Chance makalakaw-lakaw para atis. Pareha gud ninyo. Bati kay sige rag email sa balay. Oo. Dili ka mambulo kag samot. Mas maayo diri kay extreme mabright ka. Para sa katong pagsakasaka ninyo dito, nanindot ato. Gamit sa pangutak ninyo kung saan ninyo pagkat-kat dito sa bukid, baka di ka mo. Ha? Video dito ito na class. Naibito to gamay dito, ako na tayo zoom. Ha? Lagi. Okay. Welcome Starbucks. Natakabot na to dari taon, Kaloyan taon. Dili ni mahuddan diri taon no? Oo, kada adlaw. Nganong sikat man ni diri no? Unsa may istorya ni diri ngan sikat man ni diri? Sabio ra siguro. Sabio ra no? Grabe sa bitaw nindo tag view bitaw di sa Cebu City no? Sama na gabi. Sama na gabi. Gabi jo no? Nakasway na mo gabi diri? Ako nakasaway ko. Sway mo? Nang padung to tanan Padong mga alas 6. Mga alas 6. So nindot ka nang dayon siga sa mga suga no? Kuha. Mga lagi. Kuha ya kay mga dagko nung kuyog. Dagko na. So wa pa jo makasway mo diri ka nang na diri mo na tog or nag-overnight wala pa. Pero ginami sa yus. Di kay kaning sa una diha, di na ang agihan wala pa ni diri. Nay agihan din na abot ka kanang balay nga nindot din ana sangko, ana permanente mag-camping. So nahitabo na murag gi-close mao ang imong sila nga gi-close ko nga area dira tungod kay murag ang mga kanang magiinom bitaw, ana nagapamukon diha ang mga kuan botelya. Daghan nga sama diha. So mao to gi-close nira so nang divert na sa diri ang agihan. Mao to gi-agihan nato. Mao na. Kapita dyan ako namatay, ginaska ka eh. Ano man? Kapit ko kaya panda. Nay kakade, neneng mo de. Yoris mo rin yun. Maba? Sakit yun. Alala ka! Di siguro to kakaway. Tapi ka taga. Ano eh. Maba? Mama. Di ningon sila kuno na napakang kuno diri. Oh, nga mga hikers. Mo bitaw na dunggan sa nagabitaw sa. Nay kuno napaakan diri pero ambot lang wa pa siguro mamatay sa delikado sa mamatay. Ano dunggan ko yan, ninigawas ko brady ang nadunggan. Nga lagi. Na kuno nay napaakan kuno lagi diri. So kani agihan sa siguro so grabe sa kapuyan kinsa imo agi na sa dia eh. Nasa kumahadlok sa kuagi dia. Kanang mag-CR ka ba niya? Diri imo CR man mingaw niya. Nimusud kubra ka nito. Ato naligbang ba? Di ko ano grabe yan ba? Ang hayahay diri kanang manindahay. Mahal kay tubig. Kape din ha tag 25 na. Nako grabe ha.
Ni diri sa kanog ato mga balagya. Sakka Bitaw, juga riyan, tinuod, na juga tinuod. kwarta jud. Lagi magdaag kwarta. Wa kami da kwarta. Mao bitaw ng uban diri kanang mga batan-on bitaw magdaa sila kanang tubigan. Lingaw ra man jari. Oo. Lingaw-lingaw to. Ino hindi man gyud nimo kabayaran gyud ang lingaw nimo kung moari ka diri. Kanang experience ra nimo diri moari ka mo tan-aw kaning Cebu. Sige man Kuyog nimo. Kuyog nimo imong mga kaubanan. So, grabe na kanindot. Mas lingaw ya guban mi tanan niya. Oo. Wangan mi. Adagan jud mo. Daggan juga mi jud. So magkuan mo grupo-grupo mo kanang magkuan mo usa ka mo diri ba? Mga gipang tapol ba. Ah, mao sa lagi. Ino Domingo wa may Kailan gud kan. ang pugson kay. Mao gani. Ay, kalit-kalit rin sa niya mo. Kalit ra. Sige lang lingaw-lingaw ra mo kaysa adto mo perminti sa balay. Na ako dito dong, kato dito sa luyuan eh. Luyo. Suy mo to na. Layo na. Resulta to yan. Okay. Ari na ta. Kay padung na ta uli. Kay ngaw ya uli ara kay lagi ya. Sige unahi lang ninyo asa dapit. Dum Mary, sige Mary. Ya pagdala dipak daw niya kay. Kaya nga naman na yung iro. Dili. Ah, Tasak-tasak ba kanang. Pero Da? kuan Nagkaon ba? Among kuan kaniya to hapit mga tata. okay. Oh. Mas Agi na diha. lagi nay. Apa agi na? Lagi ana ya. Ah, mo ba? Ingon kay nag-ingon to sila dili pa kagi kural kuno na diha. Basig ang diri siguro dong. Sa kilid. Sa Ang diri sa kilid, di ka rin sa may palikod. paliko ra ta patoo. Ah, ana na pwede. Kilid ra. Ah, okay. Diri na yung mga daghan, mga chicks diri no, mga batan-on diri. Kaya mga batan-on diri mo gizi pero minti ari onila diri ng kanang view. O siyempre mag-date diri no. Date jo diri. Mga batan-on sa kasagaran. Apa ba yung locks? Laos na kaya? Okay sa mo. So gisulit na lang dyan na mga kado pag-ari diri no kay nindot mo sa kaning lugar diri. So overview no. So overlooking ta na makita nimo ang city lights, kita nimo ang Busay, di na padong sa kanang Lahog, diri padong sa Iscarrio, dina sa Jones Avenue. Halos tanang CIT o kanang dina sa Silix Bridge, the iconic bridge, so makita nato dira. So dinhi nga mismo plantada jud siya mga kado no kung makita ninyo. So murag karon sa namang orasa maklaro jud diri ang city tungod kay murag dili manggabon so nindot ang panahon karon. Tapos usa pasad nga murag init jud. So ganiha pagsaka jud namo perting inita. So mas maayo noon kay para atis makakuha tagagmay nga mga picture or view no. Para lang atis ma-support nato sa ato YouTube.